As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ngaigsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga makaamgo unta ang atong mga leaders unsa ka importante ang pagsunod sa Ginoo isip iyang mga sulugoon alang sa pagkabot sa tinuod nga kalinaw, kauswagan ug kabalaan sa atong kinabuhi dinhi. Ato usab nga iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga unta tagaan sa sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sama nga nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya o ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tao pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo mao nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa paggamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala,
labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala, pinaagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios, pinaagi sa pagkamataro nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad, wala ka mo buot. Apan mga nudunggan nga inablihan, alang sa pagsugot giatag mo kanako. Mga hinurot og sunog o mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ani ami anhi ako. Ani ako mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Diha sa linukot nga basahon, gibutan alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, maoy akong kalipay, ug ang imong balaod, ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil, sumala sa imong hibaluan, o Ginoo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga biste diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan, bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya, ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kaadlawon na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Maria gitawag og bulahan sa tanang mga babay or sa tanang katawhan. Si Jesus naghisgot sa siya dinhi og bulahan. Bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam. Sige lingay mong tupad, ina bulahan ka. Nabulahan ka karon. Na siya sa atong pinulungan ana, swerte ka, pero sa kang Kristo dili ni swerte ang pagsuod og langit. Kinahanglan gyud natong himuag desisyon, ug unsa may desisyon ato gyung hulaton siya kanunay nga mubalik nga moabot sa atong kinabuhi. Nya unsa may pamaagi sa iyang pag-abot, ang pinakasiguro gyud nga moabot siya, iya gitang patyon. Ang atong kamatayon maunay pag-abot sa Ginoo, isip atong tawag na to og amo or agalon. Kay inigabot niya, inigkamatay na nato, mahimo na siyang maghuhukom. Karon nga buhi pa ta, unsa man siya, manluluwas. Pero inigkamatay na nato, ang iya ng pagpakita, maghuhukom niya. Iya tang hukman sumala sa atong binuhatan. Kung andam ta, siguro tang hukman padung sa langit. O di ta andam, perti na tong impiernoha. Unsa may makapahimo natong dili andam, ang sala. Matod pa sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan tungod sa pagsupil sa usa ka tawo. Kinsa man tong tawhana ang unang nisupil? Si Satanas. Kakaron di man to tao si Satanas, anghel man to. Si Adan og si Eva, mo to'y unang gihimo nya pagsupak nila sa Ginoo tungod kay nagpatintal sila ni Satanas na maoy magsigig tintal nato padung sa impierno. Pagsunod nilang Satanas tungod kay una man tong sala sa tao, nahimo siyang gitawag og original sin. Mutakod na siya sa matag tao nga mataos kalibutan. Muna kanang imong tupad, wapa gani na gipanganak, duna na nay sala. Ingna na imong tupad, ingna sad anak ang daan, sad anak ka, di kakalikay ana, sad an kita,
Pero matod pa ni San Pablo, ang sala nga nagikan sa pagsupil sa usa ka tawo gibawi sad sa dako kayong grasya tungod sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo nga ginganlan og kinsa man si Jesus. Nya sama nga si Adan kuyog niya si Eva. Nya si Eva sad moy unang misanong sa awhag sa yawa nga mukaon atong kahoy, bungas kahoy nga gidili. Si Jesus sad kuyog sad niya si Maria. Si Maria sad moy unang misanong nga matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Amo na kani si Maria ug si Jesus mao sad ni sila si ang bag-ong Eva ug Adan. Pulos mga masinugtanon. Nya kinsa kuno tong mo gamit sa grasya ni Kristo, malimpyo ang iyang sala. Mao na niron ang atong mga sakramento. Gihatag ni Jesus paglimpyo ni sa atong sala. Pero ang requirement ni Kristo para makagamit, maka-avail ta sa iyang grasya, kinahanglan tang magpaabot niya kanunay. Ini kakadlawon kinsa inyong gipaabot nga moabot? Kamo ba? Ginoo? Bantay ha. Unya ini ka mga alas 8 buntag hangtod sa alas 5 hapon kinsa inyong gipaabot nga moabot? O negosyante ka basig imong customer og nagtrabaho ka basig anting sweldo ninyo. Ana og pare basig nagpaabot sa kolekta o sa mamalit og slot. Ana basig ang atong gipaabot dili ang Ginoo ba? Kamong mga ginikanan kinsa may inyong gipaabot nga moabot sa inyong kinabuhi kada adlaw, basig ang inyo rasang mga anak nya masuko dayon mo di moabot, inyo dayong pangitaon, magyaw-yaw dayon mo. Kamong mga asawa kinsa may inyong gipaabot nga moabot, basig ang inyo rasang bana nya mga bana ang gipaabot rasang moabot. Kinsa man ang asawa rasad. Kamong mga nanagan sa politika karon sa barangay elections kinsa may inyong gipaabot nga moabot? Ang butante. Ang mga supporters. Ana, kaya nga mag-rally mo diha, magpulong-pulong mo, wagi mo tambong. Nya basig na sipyata. Ang pari kinsa man say gipaabot nga moabot? Ang madre. Ang madre ang sige paabot ang pari rasad basig nasipya ta ba wa na ta magpaabot og Ginoo mo na magpaabot ta nya ikaduha magpaabot nga andam matud pa ni Kristo inig abot gidayon sa agalon naa dayon mo nga moabli sa pultahan inig tuktok niya abli dayon dili magunya-unya para karon tuktokon mo palit mo slot. Abli dayo pitakan, palit dayo slot. Ano ba di magunya-unya? Unya na lang. Sige, kinsa ninyo din nga inigtok-tok sa Ginoo, palit dayon. Tasa kamot. Doon na ini pataas o sa kabuok. Kamong uban, mga buangon mo. Kusukit ang unya-unya, basta Ginoo na. Pero og parte gani o kanang atong personal nga gusto inig aksyon gusgana tira dayon tanawa ng mga manag-uyab inig ganab tukhang dayon di gyud ka unya-unya pero ang Ginoo gani mo imuhangyo unya na kana ding nagpuyo-puyo ingong Ginoo sige nagtuktok ang Ginoo pakasal na mo unya na Lord ana higugmaan ang imong kaaway gituktok na kas Ginoo na dugay-dugay na mong wa magtingog anang imong igsuon kuana na higugmaan na unya na Lord di pa ko andam Lord kapatyonon pa ko ning panuway dako ako lang sa ning huwaton mo upay-hupay ni akong gibati
Uy, ikaw asawa, ano nakigbuwag ka na imong bana, pasayluan na nagkapituan kapito, anong nakigbuwag mong kaana? Unya na Lord, di makaya Lord, di makaya. Huwag pa mo biya siyang kabit, unya na lang. Ay pagsig unya, nigtuktok, abli na yun. Ana, nabitay, nipaambit na to din ni-text na ko. Ingon siya, Father, na ako'y nangutang nako nga ako na gid ni siyang gipresyur kay kinahanglanon masad akong kwarta, pero pagkabati gid nako sa imong wali Father nga kana dayang magpahuwam ta dili na day ta maningil og bayad. Iya ko nung gidesisyonan na di na niya paninglon niya pag-text ko nung usab, iya ko nung giingnan ayaw na lang naghuna-huna aday kay ako na nang ihatag nimo, porti ko nung pasalamat kay duhagod kabuk masakiton iyang giatiman di ay atong kuana ba niya ni saad lang yapon nga o ba kwarta ko ako ra nang bayaran, pero siya ko nung niingon nga dili ko na paninglon, mura jud kuno siya giibtag tunok, nindot kuno kayo iyang gibati. Tingin ninyo, kanang nanghuam ninyo, di na lang na nako paninglon. Malipay dayon ka. Anong mura mamuguay reaksyon? Mo lagi to siya, lipay kayo, kay kinasing-kasing man ang iyan ko, gituktok mo siya sa Ginoo. Nasa ilaing ni text nako, Father, kining akong parents, stricto kay ni sila. Di ni sila gusto nga magkuyog-kuyog ko sa akong uyab nga kamirang duha, babae man ni siya niya, di sad siya gusto Father nga ang akong uyab magsugat-sugat mi arigins balay papamisitahan kay stricto lagi kay protektahan yun, pero di man kuno kasakop ang iyang ginikanan, magsugat man sila adto man sila dito sa Hagunuyan. Dili ana bang mga chicken na nang kuan ba? Ikan siya sa trabaho, sugat sila dito. Ana, niya, uli siya sila, siya rang usa, pero tinukhangay na sila dito. Ana, niya, iyang uyab, mamisita sa niya, kunuhay, niya, naapag-kuyog, iniglakaw nila, pero human na sila tinukhangay. Mo kuno na ilang gibuhat. Niya, ingon siya, nakabati ko nimo Pader ba nga niingon ka nga kana di ay premarital sex dako day kay nang sala, bidesisyon gyud ko ron Pader nga di na gyud ko muusab anang kuana pagkanindot des gihimos akong ginikanan nga gibawalan gyud ko ana kay makapalangit gid ning ilang sugo. Nya abi nimo Pader, paghagad sa akong uyab nga magkita na sad mi, nya akong giingnan di nako wan agyud ni text Pader, porti na kong hilak kutob ra di siya dito sa pagsugat-sugat namo, physical ra gid kaayo ang iyang gikuan niya. Karon Pader, ingon siya, lipay kay ko, murag na feel nako nga limpyo kayo ko. Nindot no? Unsa man mura man umog naguol, laina ninyo batasan. Nalipay na gani na, guol na noon mo. Kana bang musunod kas Ginoo ba inigtok-tok niya sunod dayon, lipay kay tana. Mura ta nag-ibtag tunok, mura sa taghawasan og kabugat sa tong kinabuhi. Kun moingon na ta, sige Lord, musunod na ko nimo. Salamat sa nisunod sa Ginoo og nipalit na tog slots. Tanawa di ba? I-update mo ang atong halin sa Holy Pads. Ang total niabot na 82,266 slots. Pakpak. Dinhi sa ato 56,899. Nya ang dito sa atong steering committee, ang mga charismatic, pinanguluhan nilang Sister Faye Barino, kuan sad sila, naka-raise po sila mga 25,367 slots. Ang muna may total of 82,266, 17,734 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot.
karon ra ni kutob nga November 7. Unya ang ato sang 30 slot challenge related aning holy pads ni abot sa 801 ka 30 slot challenge or tag 3,000 ka ang amount sa slot. Nya sa ato sang CTO kaning special slot na Christ Transforming Union, para ni sa akong umaabot nga birthday kung makaabot pa, ipanghatag tanis mga kabos na halina na pudtag 787 ka slots. Pakpaksad, may na lang na. Sa ginagmay na ginitubag niya sa 60 slot challenge related ane or 6,000 pesos per challenge na nasa tayo na dawat nga 360 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Yan, i-increase na sad ang atong DSAP. As of yesterday, nakadawat na taog 89 ka slots na ang atong halin. 51 slots na lang ang nahibilin. Yes, pakpak. Mga buotan kayo ng mga aban niya. Ang namalit ani, mga simple nga mga tao. Dili kadtong mga nailhan ako nga mga dagko kayo mga bahandi nga kaila-ila pod nato. Ang namalit ani mga yanong mga tao. Ana ba? Depende lang inig tuk-tuks Ginoo kinsa dayoy mo tubag. Nya naa na sad tay 65 ka actual cash investment nya 24 ang dili wala pa marimit ngan hinato. Ato lang ning iampo nga walay mga kakulian ilag yung marimit. Naka-partial na po ta diha og 24 million. Siguro mga basig mga di matapos akong birthday humana nig bayad nato diha. No. Og di mo apil aning di sa pagampo na lang sad mo diha. Tag 500,000 gud ni siya. Pero na gyud nganong di man ninyo ihatag dinhi. Nasa iniingon nga, Padel, pwede installment tag 30,000 lang kada buwan na kumurag dugay-dugay ginang mahuman kaning i-reserve na lang na para unya sa actual na nga katong Columbari units investment magyapo na tag naman tay presyo ana nga tag 30,000 sa pre-selling 40 o 50,000 mga tulo tingali ka o pa na ma-final ha pero posibleng ingon ana mo na nay atong gitawag og kita ng tanan nga maka-afford ni ana nganong gibuhat man ni nato mausa ni ang tuktok sa Ginoo sa akong kasing-kasing isip inyong pare nga mao ni buhata para sa kaayuhan sa simbahan makapahimo nig daghang mga proyekto mas makapalambo sa pagtuo makapalambo pagyud sa atong mga facilities sa simbahan. Mao na mga igsuon ang Ginoo niingon ang sala nihatag og kamatayon og kalaglagan apan ang grasya mihatag og dagko kaayong mga kaayuhan og kabalaan sa kinabuhi. Ang requirement ng Diyos Ginoo pagtukaw kamo panganda mo kanunay expect my return anytime 24/7 niya inig tuktok niya abli dayon ayaw pahuwata siya kay mubiya ra sa nang Ginoo kay di na siya gusto nga maglangay-langay tag welcome niya inig tuktok abli dayon pasabot inig inspire niya sa tong kaugalingon buhata dayon ug madawat sa dayon nato ang kalipay nga Dios nun. Manindog ta mga buotang sulugoon sa Ginoo. Mga igsuon sa atong pagdawat sa gasa sa pagtuo gitawag kita aron mahimong mga masinugtanon ug andam nga mga sulugoon busa mapailobon kita ug malaomon nga moingon Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, mga kaobispuhan ug mga kaparian magmatinud-anon sa ilang pag-alagad diha sa panimalay sa mga matuohon uban ang kakugi ug kamaunungon magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga motubo kita diha sa atong pagpangako alang sa hustisya ug sa gugma, pinaagi sa atong maunungong pagpangalagad matag-adlaw sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga makakat-on kita sa pagpaambit sa unsay anaa kanato, sa pagsaksi ni anang buhing paglaom, ug sa ingon nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga sila nga nagsagubang sa mga pagsulay sa kinabuhi, padayong motuo ug mulaom diha sa Dios, nga magdala sa tanang butang ngadto sa maayong sangputan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pag mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Tunhayng Amahan, pataling hogi ang mga pag-ampo nining imong katawhan, kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan,
ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, wamot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong bangon, tinis sa'yo ka, may sa ang tanan mo nang sa matag-anaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo ang kami sa among mga sala, mahingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, lumilino kami itugyan sa mga pagsunay, inunuan uwasa kami sa nauntan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan himayan, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios, Nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan,
Nawata kini, nawata kini, sa akong handumanan. Kini ang aking iula sa inyong kapasayuan. Nawata kini, nawata kini, sa akong handumanan. Niningangit mong kanan mo, idawat sa kabus. Ang sanaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Hindi maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini, nawata kini, sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabulahanan nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun mahimo gid tang andam kanunay sa pagsugat sa Ginoo nga moabot sa atong kinabuhi anytime. Salamat sa mga andam nga nipaambit sa ilang mga grasya. So namalit sa atong mga slots usbunako ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation na apay 17,734 slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nga sa ako sang special slot nga CTO or Christ Transforming Union tag 100 gyapon ni siya na apay 39,213 ka slots. Nga naa sa tay 60 slot challenge niini. Nya sa atong DSAP, ang atong investment slot na tag 500,000 pesos per slot with 25% per annum nga interest rate na apay 51 ka slots nga available. So kining tanang namalit atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. So sige na tarog panawat sa inyong pamisa sa mga kalag na dias gawas na dihay mga envelope or dito sa tong opisina aron makapangisa tas makalag sa purgatorio. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.